Ay. Ay, natay tulisun ng boss. Armor. Ah, sige, sige boss. Ay, kabala ka na. Ako bahala na. Masam na orasa boss. Ah, karong hapon. Ah, sige, sige. Kay magkuhan mi karon. Okay, mga pilay kwarta na boss. Ah, sige, dako-dako gid. Sige, sige, sige. Salamat. Sige boss, bye-bye. Bloy, bloy. Ala na Boss, sir boss. Hindi, nagtawag mo itong labaw ko na mo na to. Ay, tulisunon lagi daw nga kuan. Kinahanglan karong apasunon ni kayo karong hapon. Tulis. Kinahanglan lagi magkuan. Ya. Dako ka na kwarta. Dako ano kuan. Armor na ang atong tulison. Itong kargahanan bagkwarta ba? Dako gina katong sa bangko dalon. Oo. Aka na. Mo na yan kuan. Tagaan ko niya biscuits ganina. Pero okay na pero mangita ng tao. Duha naman ta. Asa ka na nato kuan? Ay ako na'y bahala. Magbuhat ato ng buhatag mapa ron. Ang problema na to ni ang tawo. Tao. Ah, way problema ng tao, ako'y bahala na. Nadagay kang tao mo kuha day. Naan ako. O sige, sige, sige. Pagkuha to. Na ato yung mga record tong mga tong dito, way ka ba to? O sige, sige. Sige na, wala ko na. Pagkuha na to, sige. Gi. Kaya ba kayo pagkakataon pasun ng oras palwa katulad ng kadali din. Meanwhile, Boss. Nana may boss. Mo na akong tawag ipanguha, boss. Pero gamay-gamay ra lagi, boss. Basta lugaya po kayo ni ganihar ako ginulat ni mga apasunon kaya akong trabaho karon. Perting pinangita na akong tao, boss. Kay dagan di unta ni kini sila. Nya karon raw sila ra mga nabakante karon. Nya saan, okay na ni. Okay na ni. Handa na ni. Haus. Na, usa man ni, dagan ni mga hadlok ni. Ay ka ba ni, boss? Karaan ni ritid ni. Kabalo mo sa tong trabaho ron. So may trabaho na to ron. Anak, kung magadi ni kabalo, ka handa nyo wa kabalo. Trainingo na to ni ron. Pero andam Tulis na eh. Tulis niya itong trabaho, tulis. oh, tulis. Andam magtulis na. Doon na ko na arigod. Pagka, Ay ba? nya, okay, sungkot ka mo bukan. Basi kung manalagan mo. Sudot karne. Kwarta pa ni. Kwarta sa kwarta. Oh, sige, sige. Kuang mapa tuloy, kuang mapa. Dali. Dali mo. Dara boss, dara mapa boss. Ambil na, karon madali ta, sige. Oh. Kini mo ni dalan dire. Kani mo ni dalan. Ikaw dili ka patong ha, dili ka magplastar. Ari nga area ha. Kadihan mo agi ang armor. Ikaw mo kuan dia ha. Listen boss, armor car. Oh, armor car. Ay pisting ano yung patong mo puno ka diyan buanga ka nga mapa man ha. Di ko man ka nga, di ako plastar. Patong. Kabugok man Patong mo po. diya. Kabugok man po noon nimo. Mao dai ni atong tulisyon na dai armor car dia. Ngayon man ka nga, di ako patong. Di ni patong ko. Ah, kabugok. Mapa na. Mini-mini man ka siguro. Ama, para dahil na, dili kay di ako mo patong. Maapar gani kanang patong man kada. Plasta daw dan abay mo agi dihang matulis na pagkabugo ag kay nimo. Mo na to ha. Aw, sige. Karon. Nabda naman tag ulan na itong plano kay ngaya kay kang dako buanga ka. Sige. Lakaw sa kadali. Para atong mga tao, i-train mo na atong mga tao ha. Kinahanglan. Kabalo na kang unsay kwarto manulis, kinahanglan atong itsura di gyud makita. Ako bahala na. Ako bahala na ng mga naong. Ako lagi. Tinupal pa ganita na maklaro na itong itsura. Puro kita presuhan tanan. Di lagi. Ako'y bahala na. Oh, sige sige kay mulakaw sa ko. meanwhile, Takda! No! Kapahinto! Hoy, Loy. Nara may boss! Unsa naman inyong mga naw ay kabuang nimo. Mini-mini man siguro ka dili man ni gira to. Kadili man ta mga sundalo tulisan man ta. Katok-katok giga nga pagkatao noon Loy. Sos, ambot lang. Unsa ka kanako, di mo kay kung pangabaga unta, bro. Nakapangabaga men kog mini-mini on. Yabag tuana ni. Akong giingon sampungan inyong hitsura nga dili mailhan. Unya. Mo na inyong sampung. Sakto ba ni boss? Sampungan na ba niya mong dagwayan ni? Di naman may mailan na ni. Sampung sa mong mata. Di mo mailan anak. Igor ang buling-bulingan yung naong. Gago man siguro ka. May paminaw ha. O mulakaw pa magpagbalik ron. Kaya pa itong Muhammad akong kuhan. Tarungan na yung itsura ha. Tarungan na. Kinahanglan. Ato bang sampung bang ayana ba nga dili makita ang nawong di ka kasabot. Buling-buling man na yung asos. Maalaan pa mo ranger o piring ba hinoon. Boss, sampungan mo kayo mong gusto. Hindi, sampungan. Hasta ni mga lubot ayun na, pang sampungan ako ni para di ka mailan. Sige kay, akong balikon tong kuhan kay. Ibalik na ko, tarungan na yung itsura ha.
Kung lakor bata karong hapon na. Wato na ko. Meanwhile, Sa, ready na mo da, Bloy? Oh, boss, ready na boss. Sakto rin, 10 nga boss. Ready sa imong mata? Wa ka gatanaw na ito. Kabusit na po ni mo, Bloy, istoryahan, Bloy, oy. Naunsa naman na inyong gusto, na imo naman mo ninja turtle. Pagka-animal ka po ninyong trabahoan, manulista, inamaw naman yung imo. Wa man kay pulos kapag assistant, oy. Sos. Kau asos na pay kauban yung mini labaw pa para ihagi mo duha mini-mini. Ambot nang usang utukan ani mo buanga ka mapatay hindi mo na kurita katulis ang pistihan ba? Animal. Wala man ay mo kauban. Sus ko agi buot ana oy. Karon ka anong kakalo mo kuno ka ng kalaha. Paniguro niya ako, boss. Magtsambahan pala akong ulo. Matay ko. Kay mao naman kana inyong ko nga pinalho nga style o si. Lah, adto na to tulis sa ta karon. Kinala makuha to kwartaron. Kuhaan ang kalang ulo. Pus-pus kung humulang buwan ako. Isulong pagbalik, isulong pagbalik. Marag mini-mini. Tara lang, sige, ready. Ay, ano man? Oh, cancel, boss. Ano, yati na nga. Ready na ba ang mga tao rin, boss? Naingon na rin mga mini-mini, boss. Adi kang madala, boss. Kamusta na, day? Sunod adlaw? Oh, sige, boss. Iskay na rin po na akong mga tao rin. Sige, sunod adlaw. Ako lang sa ning kono kulang pa din mga disiplina ning mga buangan ni mga mini-mini on. Sige boss, salamat boss. Oy, kumon tulo di madayon nga tantulis kay cancel daw, sunod adlaw pa daw. Andam-andam lang mo na kana yung nga itsura tarong Otro ka rin makikita ko nga na yung mga buang-buang. Magban, pamusilo naman mo hurot din noon. Sige. Sige boss, paabot lang boss.